Oh, sama na kaon nimo? Ako lang ipagkaon. Ano problema, boss? Ay, Ako na. kana kay nakoy na kaon. Daghang kong transaksyon. Asa di ka, boss? Magpamos yung yuta, paluap ko. Kuhaan ako Ha? pagkaon. Dato ka na akong Basta gaon. akong manok, pagkanain na tanan ha? Oo. Ano na akong manok na bagyo? Oh, diya. Boss, pila kwarta ni mo ng dala niya? Mga 12 million ka? Mga sobra. Sobra. Nindot Pinaghanan yung matandala. Nindot ka niya pagkaon. Ay, kabalaka. Ako yung mga amugod. Wala, boss, ha? Okay, ako ko. Ayaw, ako'y para din mo lang. Okay. Saman! Ha? Ano? Kanina pa? Sti kwarta. Wala di kay kwarta ron. Ay tuliso to ni. Nani ko taan ni. Nagiya sa taan sa manukan. Naman naman. Sige, kano saman? Karon. Ay, pangit kita sa nato kay para di ta makita. Iyo na daghan ko. Sige. Karon na. Sige. Sige. Wala imo jugong gipuko para ano. Sige. Asa man ka? Silyo da. Ako may mong ingnon nga magupo ko mata. Sige. Okay, nasa na to. Ito ko sa kong transaksyon ni. Wala sa nakadaan. Oh, hello. Pare. Oh, itong transaksyon dia. Musta naman? Sige. Mana ka ron? Oh, sama ni. Tulis ni. Ha? Kwarta. Sure mo? Weh. Tulis. Tulis. Ha? Tulis ni. Ha? Tulis. Nga naon to, Nesas. Tulis. Lagi, tulis gini. Tangon. Ay, Tulis ni. Dito si. Tulis. Tulis gini. Tulis ni. Wala, oy, nayawi ka na. Ah. Mangkaro. Sakto Ini nga. simple gani. Tulis gini. Joke na inyo ha. Tulis gini. Kuputuan eh. Tulis gini. Kinadlok mo? Di ni. Tulis Kuputuan eh. Ate ka na ni. Ko sa. Nindutang sa sinina. Adila na to ni sinina. Sige. Ngay, di na gani. Di ko butuo lagi. Tulis na gini lagi. Ngalaw na. Lidah kelangan dia. Ay, ada. Uy, angay oy. Ayan ani. Nanay tulisan nga ngayan. Lagi. Kuya, tulis na unsa. Wah, ini angay sa man. Sa. Dikis original. Apel. Lagi yo anak. Tulis mo. Dito short ni ba? Device. Sa. Sige, luto. Bakit kayo ni mo, pre? Libos. Libos. Buan na. Takilid. Tulis na. Tay makamamino. Pre, tama pre. Tulis pre. Saan din eh?